Karon kay magluto mo kinilaw sa kung igaagaw. So, please watch and subscribe to my YouTube channel. Ano siya? Kasi nga na biyasong no? Gasong ko ning kuan. Suwa. Amuro man na din. Mauni siya katong ibis. Kuha na ni mama ganina sa dagat. Sinudsuran. Dayon silang hawakamara og si Antigo tuas babaw. Kay murag na sli kadit good. Muna. Shout out na lang nilang duha dito siya Antigo PH og si Hawak Mary. Kana imo na siya i-appeal. Ang uban lagi kay butang putot gaw no. Mao naman siya. Siya. Amo na siya. Din unsa may imong kaistorya gaw nga ikaw may galuto ron gaw. Kinilaw para sa mga taong Bigo. Pero nabalitaan ako gaw nga continue lang gihapon sa imong hinigugma gaw. Kadai po siya pag Aray. Bombay, gamayas Bombay din ang suka, dili mo wala ang suka katong sa tuba. Ang kamatis wala na, okay ra wala. Makilaw ang butiti gaw dili. kilo eh. Ha? Na. Kani mo na siya muong ibis mo na siya. Para pawala man ni sa kuan sa kanang langsa. Napoy luy, ala wala may sili gaw. Hato mo silian eh. Gumitat dito ra. Naluyo kang tigiling. Pero ba? Ala ka di na mawala ang suka nga kanang tuba. Malabuyo. Gikan jud nagihire gini kag Korea ang mga luto ay karon. Ay, sa Korean eh. So, Nilong agre, nilong eh. ang ilong egg wala natakang na ang ilong egg. Ikaw ulit timpla na ko. Kaya ko rin ko na daan ng kuan. Mo dinhi sa guluman. Unsa mo na siya? Mukon siya. Bukaran mo lang siya. Pagduga ray ko niya na. Dimix ni agaw. Diretso na siya. Nulit agaw no. Dili. Sayang isuka. So sanay gyud magluto si agaw og kinilaw kay sa Islam. Ilaw gutap. Sa kunsa itong kilawon na ni God. Unsa mo tong kilawon gud ang pinakalamig ah? Ha? Unsa man ang kilawon nga pinakalamig? Ay, kabalo na ka. Biko. Kanang Kabalo ka pinakalamit nga kilawon. kanang isda nga bungoton. Labas. Ibis na siya ha, ibis. Ang dagko na muong. So ato arang nilungig mo nagwa man ning siga to nilungig. Ikaw ulit ko na ko. Naalag. Tanaw ko na niya ron kay kaon na siya. Ano ka tulog ko rin ako. Kani ano pa na man, pungkuton pa na siya. Di na, lahir mo. Anaon mo. Oh, sili ila katigiling. Busy kasi silang kinilaw, no? Diba? Tama na. So, hapit na. Birada na. Asi, kumuta siya, asin? May na. Pawana din na siya. Tama na gamay. Kami wala may kumut-kumut dito. Skrito ng mga gwapo. Sa magka. Ay! Ganun sa may kaistorya ni mo gaw nga. Murag, lahi, man balita ron ka. Sa balita ra. Asa may lami? Dagan na gyapon. Ang kinilaw sa ubos o kinilaw sa taas? Kinayaw sa ubos o sa taas. Ano, kikuha man to, gisimutan. Simutan ra. Ha? Simutan ra. Tukang nga. Simutan siya. Mo ni siya biyasong o katong pawala sa kuan langsa. Wala may kamatis. Ano na, kumatit na suka. Ay, lami na gaw? Anong kumutan mo na gaw? Puka na siya. Murag kapugag ko. Sama sa imong gugma nga gipugan na niya? Gaw? Dahil ang nilong ni siga to gaw. Ang sugo. Tayo. Sugo dahil na ulam na sugo. Joke ra gali ang tanan. Joke naman na, may ba na luto oh. Dagar ba mangita ni TikTok mo? Grabe. Tanawa. Ano? So, ihalo puga, itagalog puga. Oh. Tagalog. Haluin natin ng dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan sama sa pa. Ay, ari butan ako. Biasong. So, nahihirapan na talaga. Yan na siya, ibudbud. Amao din na siya. Duga. Duga sa Akuyawan.
Sili na lang kulang. Ayun na sila, yun nga, kimala na di kayo kan. Ito na po. Oo na kay video pa ko. Ito man diyan eh. Ah, okay. Kaon alis. To naman sila. To naman sila antigo. Napalit po po ano. May tawag siya. Oh, ikaw. Sige, Ha? gilid ako. Unsa ma? Wow, the best. Wow, grabe akong gagamuto. So, kinilaw gina ha. Pure kinilaw gina siya ha. Tilaw ikaw. Kalimot kasi mong pangalan anak. Yun ako eh. Kalimtan mo na ang tanan. Kanang say katawag ani ga? Yes, biasong. Biyasong, dili mo wala ang biyasong sa mga kinilaw mo. Ano siya life of province ka. Kung mag-order mo ani, nara kong Tawagi lang. kabalo na siya muluto ako ang igagaw ha. Kailangan hindi mawala yung panganghang sa sa kinilaw o Ay, lalo mo ayan, kayo. Kanila ilan. yung sili laboyo na gaw? Ha? Sili. Gaw, anong tawag na sili na dyan gaw? Sili. Sili Bisaya. Sili virgin? Sili Bisaya. Gaw, daghan lagi maghahanap sa'yo sa TikTok nga naman gaw. Butlong. Sabi nila na, gawan mo siya ng TikTok, gawan mo siya ng ano. Okay ra gaw. Tira. Unsa imong content, sayaw gyud ka. Sayang na lang ko ani ay, mukanta pa yun. Nya ka imong content kay lami man ka muluto. Ah, pwede po luto-luto. Ah, grabe. No, okay na magluto-luto gaw? Nya sa amo imong uyab. Si masuko to. Ay, napila na uyab. Ay! Upo na diya. Uyab na uyab. Ay, nagapila na uyab. Kanangita ko tag-uyab. Ah, mangita pa gaw? Nangita nagyapo. Ang uyab kuan dungagan. Tungagan. Dili na po. Hala ka, ingon ka diri dungagan na bantay ka. Atayo. Aha, wag mo. Nabiyaan ni, uy, grabe yung duga-duga gid ba? Umurot ang sili ug kuan. Luto na gaw. Kanon ba? Namay Bayar na ni. namay luto. Langan ni. Ikay matanaw ko niya magka sila ha. Wala uli ampo. Napahak naman eh. Padayon na lang guro niya eh. Sama sa ihang gugma nga napahak. Oh, lami kayo. Basta mabutangan nagbiyasong no kay mo puti siya no. O Katungkuan. katungkuan ba? Labang no? Ito na. Kula asin gaw? Kulang asin? Ito lang. So unsa may mapil wala pa mo kuning tilaw unya pa mo kung kaon na. May lami. Lami kayo. May lami ang kinilaw o ang Gid. ang kinilaw o ang uyab. Lami yung kinilaw. Ha? Dili pa ka pasakitan. Lamian pa ka. Mabusog pa ka. Ah, grabe. So, og kinsa to'y ganahan mo order, kabalo jud siya mohimo kanang Ibis. ibis ni siya or asa Negros sa Bisaya kay kuan man gyapon ni siya ibis. Lahi man tong muong kay katong muong is o pwede ka ang muong kay naman na siya dagko naman na siya god. Pwede po ka na ang gisaw. Tabang gisaw tangay kanita miss. So lami kay ilahang ko ano, pero halang man god. Mukha man ko ani kan pero dili halang. Halang man na siya, halang. Yes, kami fighter na. Ang akong cellphone karon is murag ni blur jud siya kay natagak man gud ni. Then ang diri mo inaigo niya. Buko-buko kani sa kamera. Agdalagbag, nangutag ba? Wala man ditong baga na ko ikuan. Itakin lang. Yoy. So shout out di ay ni Eufemia Junaldo. Siya'y nanguha sa ibis ganina nga tugnaw kayo. Kantos ang tanan. Para kanamong tanan na nala na siya kakugihan. Dayon. Dire sa lungsod sa Mukas. Lungsod mo lang. Barangay Mukas. Lungsod sa Kulambugan. Kulambugan, kulambuto. Duha mga klase. O dayon, murag ang kulang gani sa kinilaw, no? O murag cook yun siya. Litro ang kulang sa kuan. Sa umanin nato. Shout out di ay sa Ayun. sponsor og cook ha. Salamat kaayo daan. Nakugaw. Yeah.